breaking news mga katsabaw or mga kagawans. Aduna ko ning unos na hitabo sa CDM atong sutaon kang Charwin Mayor. Charwin, unsay latest? Yes, Jel, tinuod ang balita nga adunay usa ka dilubyo nga nahitabo karon sa CDM. Ninyong makita karon sa akong likod ang pagkuso-kuso sa Bagyong Tiabaw. So karong adlaw mag-jogging unta mi or kita pero ang nahitabo kay giulan ta. Ngano bang yun, Lord? Ano ginawa man ni? Ko ginganan ko niyag burikat. Ginganan pa ko niyag bahog bi. Kay ni ko na siya sa up. O nya, Charwin. Akong pangutan na Charwin. Ikaw na ba ka? Yes, Jel, salamat kay sa imong pangutana, no? Actually, nakakaon pa jud ko before ko ni ari diri sa CDM. And nakatasad ko kay dili na ako ma-burn out ang akong ikaon this morning. Oo naman jud ni grabe na gid kay ang pagkuso-kuso. Anyway, goodbye guys. Reporting from CDM. This is Charwin Mayor. This is Tiabaw News. Salamat Charwin Mayor. Ug mao kato ang balita nga gihatod kaninyo sa Tiabaw sa Cagaw News. Hi, this is Jel. This is Char. And we are Chargel, and you're tuning into Tiabaw sa Cagaw, episode 5. Uy, dago na lagi kitag episodes nga nabuhat, day. Di ko kay Hinday. Ay, sige, kay more than one man. Okay, more than one man, no? And then, it's already February. Yes, and we are still here. Yes, and we're still trying to exist in this cruel world. Yes. Kuya Juan, Sa mga ganahan nga kanamo guys, may silang podcast pwede ra. pwede na dyan kayo, no? But for now, since amo ang previous nga episode kay nami guest, but karon, it's going to be just the two of us. Yes, again, here at CDMs. Though the plan was to run in this area Correct. nga mag-podcast, but unfortunately, the weather is not weathering. Correct. So, we will see if mohunong ba ang ulan or not. But naginamin naman ko sa McDo dahil sa Yes, narajin ko siya sa atbang, no? or dahil diri gid ta dapat atong destination dahil sa McDo Correct. Unsa man ni, if padayon ng ulan, kay manglabang na lang mi na, mga una lang siguro mig McDo. O dito na lang may magdagan. Correct. Charot lang. Kung na lang, ang title lang aning episode kay Healing Our Inner Child. Correct lang. Oh! Asa ang child di? Okay, healing our Anyway. inner child. Anyway, so, wapata kay mo sa atong topic, Ruday. Actually, speaking of inner child, so I'm quite thinking, what Mao about na if siya you're inner going child. to have a conversation about childhood traumas? How does Uh. that sound for you? Okay, Ruday. Sige. Manguli na lang ni Uy. Sige, ato na mi sa koan. So, sige, go. Kaya di mo, Day? Yeah, Hindi naman kaya siguro na tayo, siya. ana, Day. Yeah, kaya ra siya actually. So yeah, nami karon sa kaning murag shad bitaw sa CDM. It's because lagi kay Yes. gauwan, so di mo ganahan. Dito nabasa, ta kay no? kong outfit, oh. Correct. So di mi ganahan nabasa. Kay managhan niya mi room nindi ay. Yes. So, ang amoa lang sad kay, we don't want to kanang stay sa usa ka lugar nga set up. So, Correct. kana, maghasik lang lagi sa laing Magasig na laging lugar. ta sa city name. Marie. Mary or Marie? Mayor. Comment down below kung City de Mare or City de Marie or City de Mare. Seti ko lang. City de Marie! Seti also like that. Chares. Okay. So yeah, first of all, I think we already know each other for how many years naman, no? And then we've already shared some stuff regarding, you know, about what we've gone through our childhood. Yes. So, ako sa una kay, wala raman dyan kay trauma. Wala na siya kay trauma. Are you sure? Di na, uy. Pero kanang, di ko sure if unsaon ako siya pag Elaborate. But one thing is for sure, I am still, nabasa ko dahil. Sabi ko na emotional na O dahil. Chares lang. Wala lang. Kuhan ka ng feeling na ko kay, di ko sure sa una ko siya pag-start. Pero basta ikaw, di kayo baka sa una mo pag-start. Yeah. Actually, my childhood was actually built in poverty. Chares. Sa kanaaday. Kana jud, like
when We started I as was ako and the Poverians. Canada. So, I actually grew up Kung in na-Poppers Pilipinas, na-Povers Pilipinas. Canada, poverty Pilipinas. I actually grew Bunong ka up diri, day, in uy. an Sige. impoverished situation. Okay. Kataas ba? Anyway, kurang kay kamot na. Anyway, so I actually grew up in an impoverished situation. Unsa ba jud? Ano lang, day. Okay. Inanami ka kon ha. Ana na Nagyara lang. na lang. Sige. Sige. Okay. So, okay naman siyang angle, no? Oo. We grew up in a impoverished situation. Yeah. Okay. Both of us. Going back, so, yeah, I grew up in an impoverished situation. So, that actually happened. I think I was around 7 or 8. So, for context, so my father actually was hospitalized for, I think, more than a month. So, I just forgot what were the causes, but it's primarily because of kanang complications bitaw sa iyang bones. So, that made him to be paralyzed for his entire lifetime. So, asa ka pa dong? At mga dito yung kon diri, day. Ang sa camera yun. Oh, lagi, day. Okay. Ako na lang, Bi. So, yeah, so until such time na our family decided that we wanted him to be out of the hospital. And then, from there, dito na nagsugod ang series of unfortunate events. So, it's Series of poverty. series of kind of impoverished events. Famine events. Charot. Famine ba? Yeah, Di ba siya adjective? amen, oy. Yeah, so, I remember there was a time nga grabe jud ang craze bitaw sa McFloat ba? Coke float sa McDo. Ano ba McFloat ay tawagan na? Oh, McFloat, day. Yeah, so before, since akong papa naman dito ang nag-work, so ang nahitabo after nga na paralyzed siya, or na paralyzed siya is, kanang we had to rely on his kanang monthly pension bitaw from Pension. SSS. Yeah. And then, dili ba siya massive good nga amount. It's because akong papa is, dili ba siya kanang in the white collar ba na nga sector nga supposedly dagko ba na sila og mga pension. Mga blue but collars. correct. Diba? So what happened sa Amua is, dili good siya enough for a big family like us, which is a family of 6. So what happened was, katong time nga, nauso ang Coke float, I think that was around 2008 or 2009. And then, coincidentally, naay ka na nag-operate nga, more siya dessert center bitaw sa McDo. It's like kanang a pop-up store Oh, nga, pop-up store. correct, nga, dili gid siya, ingon nga full-blown nga McDonald's restaurant. So, baligyan na sila mga desserts like that. And then, murag, nakafeel ko og kanang kasuya ba nga, uy, kanang, So, yun dyan ka, day, uy. really sad, human as we are, Yes, kids as we day. were at that time. So, I had this kanang urge bitaw nga ganan kung magpapalit, ana. So, kabalo kayo, dito siya ako na-feel nga, grabe siya mo ka-pordoy ato nga time. Nga, to the point nga, it gave me a trauma when I became an adult. Kay, makainom ra kong Coke float kung pension sa akong papa. Ah, Yeah, and then, I remember the price sa Coke float, ana nga time was around, I think, 25. Yeah, 25 dito sa sarado. So, mao na siya, when madawat akong papa og pension, it was like a signal ba nga makainom kong Coke float. Kaya mamo gud ako i-request permit sa akong papa niya. Ilang naman siya i-grant. So mo na siya nga, when I grew up, that kind of sort of gave me kanang trauma bitaw nga I really need to work kay para dili mo balik ato nga situation nga kana bitaw maghuwat ra kag kanang blessing Oh. sa kahit saan para lang masatisfy ang imong cravings. So which is why right now, I don't know if kanang our friends on social media, I mean our friends in our circle know or kanang kabantay nga kusog jud kay ko mag fast food. Yes. Like na jud akong happiness. That is because I'm trying to heal my inner child. So which is something was deprived of those kind of luxury bita when I was younger. So yeah, that's why today murag maningkamot jud ko as much as possible nga na ako'y kwarta, nga di ko ganan nga ma-zero ko. It's because I don't want to go back in that situation. I don't want my family to suffer the same situation. Nga dako nako when I have already the power to change our situation. Lo. Power. Pero I think, yeah, kanang mukhaan mo gid siya dahil kung unsa imong na-experience pag bata good, mahadlok ka maka-experience balik. Kaysa ako asad, same thing as you nga kuan siya aside sa McDo, ay dito sa McDo pero Jollibee. Sa una man good, di ba ko naman ay 29ers o 39ers ang McDo sa una. I think not McDo Jollibee di ay Yeah. Jollibee. And then ang chicken ako ana kay
Magsige ko ang pirmi ba dyan indoor sa Jollibee ha kay Chicken Oh, Joy chicken ba joy ya? mo na ilahang Of flagship na course, product. so maano dyan ka nga Jollibee kanang Chicken Joy so maana ako ni mama mag Jollibee ta. Mm. And then na-realize na ko nga nganong dili man jud ko kapalit og Jollibee. Ay dili mi kapalit og kanang Chicken Joy ba. Mm. Ya, ang pirmi ra gyud paliton sa kumama basta kanang lakaw mi para lang makatilaw og Jollibee is corner burger steak. Yang burger steak that time na around 29, 39. Yeah. Nya, kano na siya kanang wala pa na siya drinks ata. Murag Yeah, kuan a la lang carte siya, lang. a la carte lang na siya. Mm. Nya, mo na ko nga, mo nang kanang murag na ako'y certain nga murag lino sa akong mama, hindi mo ko pa kanon og Chicken I feel the same Joy. way, sir. So, ato nga time, murag ko, di ko ganahan nga. Dito ko naka-realize po nga murag, di gyud day mi kanang kortahan ba, oo. Abundance. And then, aside sa anak kay, I would always see my mama bitaw nga kanang if mag-grocery or kanang kuan, makautang-utang gyud me. Correct. Well, we are kanang tulubi mi kabuk mga anak niya nya. Correct. So dili jud di pa sad kaingon nga nindot kay ang panginabuhian that time then naapasad ni mga like nams ko yung auntie sa una nga nasakit. Nga nasa inyo So nga, o diba? nga nasa amo and conscious siya sa akong mama but kanang Under as sa care sa imong mama. yes as I grew up dito na ko na-realize nga ay kanang di sa ko ganahan nga ay ganahan ko nagkanako nako kay matilawan na nako ang tanang pagkaon. Yeah. Di ba mo ta tong last nga episode ay katong third episode nga nagstoryaanay ta about kanang nganong dili jud ka madaot in this age mas ako kay it's because I want to experience the food nga wala na ko na experience Correct. pag bata. And though dili jud siya nindot nga reason nganong na inani akong weight but mao jud siya ang factor ba nga nag-lead ana nga di ko ganahan nga kutob ragay ko sa ganahan ko mo kaon ana pero wala ko yung means to eat. That is why I always enjoy food. Kay sa pagbata ko adyo ko nakasuray nga kana gini kay may mag float or whatever sa birthday kay ang cake na mo kay kanang pinakagamay nga roll. Di ba naman na kuan? Para lang, Para lang like nga na celebration. And then kanang as of today makapalit na mi og the good thing. Yes, dai. Murag kaya na nato ba to have that urge nga ay ka Jollibee man ko sa mag Jollibee ko Yeah, mas mahal random lagi nila. iron ang Jollibee ha kaysa sa atong panahon. Correct. And kanang nakaingon ko ba nga pwede sa usa sa din na siya no nga maka-lead sa kanang victory ba sa usa ka tawo kung naa kay murag ina nga mga hardships sa life and even traumas. Correct. Speaking of traumas, another trauma of mine is kana jong kuan kumahadlok mo ko ba share pero it's more of unsa man di ko ka-explain ha pero more You're trying to find likely words. ang kuan gyapon siya regarding sa relationships but more on a family side. Kay growing up my relationship with my father is not really that kanang nice bitaw. Ay if maka kanang kuan ko nga unsa ang relationship ay unsa akong good memories sa akong papa kanang bata ko kay whenever nga gikan siya og work mo find time gyud siya dai nga hagwaon mi ana kana magitik-gitik ana bitaw Really? papa jud siya oo and then things changed but things change and it leads me to the point nga kanang I don't really believe in marriage and in relationships. Okay. But then again, nagka-relationships and then failed relationships pa jud. And then most likely it cost me kanang mental Agony. agony kay kanang kabalo kasagaran sa akong mga naka-relationship nga di ko ganahan og cheating. Correct. But then again, mostly common denominator mao gid siya. So kanang usa na siya sa akong trauma nga akong trauma response pag yun anak kay imbis nga mag-heal kay dikit og save it. Pero I don't know but
sa imong case man is you attract them ang good, like unintentionally. Oh, pero kanang at first mo gud first sa relationship, di pa gid mo makita ang red flags. Oo. So butan kay sila nimo. Correct. They're trying to put their best foot forward there. Yes. So karon mo ngita na lang jud kriminal. Kaya Kanang diretso na lang sa sugod pa lang daan. O nga, mo na Problematic din yun siya. Oh, problematic yun siya nga pagkatao. So, nadala na nako ang akong trust issues sa relationships, whether friendship or kanang love. Kay ana kay nakasuway man sa kong mga backstabbing kinamero pag sa una gud. Oh, luckily. Oo, kami magbinagstabay naman. Actually, after ending episode, maglibak kami Magbinagstabay na gid, charit lang. Uy, pero in all fairness, among friendship nila Charwin, no, wala pag yun min naka umot lang ni Charwin, pero wala dyan kasuway nga ng backstab ko sa akong mga barkada sa college. Ako, nakatry ko. Except atong, Except lang atong, way back a few years ago. Charot, ito siya. Count ito siya. So, for one pa man side, nung pwede ka natapunan. Charot. Charot lang. o kato kasi ang amo ang backstabbing community. Pero, kung ano siya, backstabbing for a cause. Uy, ma, uy. Oh, donation. Kuan lang siya, marag kanang wala man sa ko nabi sa today siya giingon nga mga bati sa atwa sa laing tao. Oo, correct. Kana bitong na adjay tao, pag elementary na ako nasa ko yung mga inana nga mga friends. I mean, I don't know if I consider them friends. Kay kanang mga kaila lang siguro nga I thought they are so good, but di ay oo nya sa work na yung mga inana nga tao nga you thought nga they are good, especially ato among company sa una nga ginaliba ko kay nagbago na raw ako. Simba ko. Nagbago na day ako ha, buang ka giresignan bitaw. Deserve. Oo, kay kanang ambot lang uy unsay naa sa tao nga if nindot bitaw ang usa ka butang kay hila jud himuon nga Correct. mahimo siyang bati. Mo like, gingon nga walay perfect. Oh, like dili man jud siya perfect gyud day. Wala man jud ta nag-aim og perfection. Yeah, but What we kanang kabantay ka but in any situation dili gid siya 100% nga flawless ba. Oh, pero what we aim man jud unta uy is kanang kuan ba the just being na kung nice jud ka na. Correct. Kung di ka ganan sa tao then don't bother nga magdugay dira nga relationship whether it's friends or ikuan. Correct. Kaysa sa magsikag backstab or dili na di ka ganahan so gidungagan na lang ni minimo. Magpaabot na lang ka nga ang isa ka tao mo give up, which is very disturbing sa ako and wala na nakoy trust issues sa mga tao and sa una biya kay kanang kuan kay ko kanang tao gani hilig kay ko makigstorya og tao day parang randomly ba. Kanang mayo ka mo, what do you call that? Easy going ka sa mga tao sa Yes, palibot. easy going ko. So dili kay ko mo mind if unsa ang imuhang para plin today. Di ko mo mind kung unsa ang imuhang status or whatsoever. Basta kanang if inanak ka. Pero karon nga nidako nako ko yung mga since sayo sa ko ni trabaho ko yung trust issues ba sa mga tao nga dili gyud ita ng tao nga imuhang mastorya along the way or ma-meet nimo kay masaligan or something Correct. that you can fully trust on. Correct. Because at the end of the day, the only one nga imong ma-trust kay ang Ginoo ra gyud di ay day. Correct. And Og sa mga closest friends nimo. correct. And the sad truth about it is it's like a chain bitaw that started when you were younger. Kaya mo ba that one topic, childhood traumas? Yes. In which, until now, we still carry it. So, Mm. imagine like, let's say, mga naka sa mga 8 or 9, or maybe younger pa ganian na, di ba? Tan Years ko old, ato day. o di ba? So, imagine how a 10-year-old can actually handle that kind of situation nga. Kanang grabe na kayo siya mo take a toll sa emotional health. Bakit naman ganing nga mga adults, di ba? Og lisod na gali ta. Correct, maglisod naman ganito deal. How much more an innocent kid na bago lang na wa pa magibuot ng 10 no so far, pero imagine ba nga yung ana nga buot nga maka-experience naging ana and until it just went on and on until they became an adult. So yeah, I couldn't imagine that pain. For me said no, another day nga trauma nga akong na-experience is since kana I lost my dad at the age of 12. So yeah, namatay akong papa guys. Tungod ato nga Mawatak day namatay ako papa guys. ako nalipag Buwak. It's like kanang
di mo ko gana isulti ta good, pero bro, ko na lang Ah. siya kanang gi-light ba nga conversation or ako siyang gi-light Take og it deliver. lightly. Correct. Kaya para di mo manghilak na mo di. Anyway, so namatay akong papa at the age of 12. At the age of me at the age of 12, dili ka akong papa namatay at the age of 12. Bungi nga naman gusto Sa'yo, dating. sa'yo kayo, father to father, Correct, day. day. I love it, Dahil day. ko dahil ko nang zygote pa siya dahil kinabuhi na sa ko dahil. Charot. Sa nag-iporma pa siya, day, kinaginahinay sa kag-form, day. Buwak ka, day. Yes. So, yeah, namatay akong papa when I was 12. So, I think he Mm. was 39 at that time. So, ever since that happened, kana bitawng matug akong mama. Kay ako siyang tutukan. Kung tanaw ni mo, if naginhawa pa ba siya? Correct. Mo na ako ang feeling for me. Which is until Shucks, now. up until now. Yeah, up until now. Trauma Ako gud siyang gid siya. tutukan kanang matulog siya. Ako siyang Oo. tutukan gyud nga kanang if naginhawa pa ba siya, if kanang maglihok pa ba siya. Sahay if kanang makadungog ko ay makabantay ko nga kanang murag still ra kay siya for pila ka minutes. Kaya ako lagi siyang tutukan. Ingana ako ka traumatized good ever since kanawa akong papa. Namatay yung papa, day, kaya na kasi ang atubangan, day. Correct. Nako Kasi sa atubangan. sa likod yung papa, day. Yeah, actually nako sa side jud niya pagkamatay niya. As in kita jud ko from the time Kung nga kuha na yung breath, day. oo. Like kanang na kuan pa natagan pa ko niya last words and I remember his last words were kanang I should always kanang take care of my mama no matter what, like kanang motabang ko, be obedient and all, and then human og eskwela. It's because akong papa man gud he only finished I think 3rd grade. Ingana biya Grade kalisod. three? Yeah, grade 3. Grabe, no? Ingana biya kalisod sa unang panahon sa bukid kay yeah, because my family was kanang living in the mountains before. So, yeah, mao to siya until nga nipiyong siya, naagod ko sa iyang kilid. So, mao na nga, ever since nga naitabo na siya, murag, hadlok na bitaw kay ko nga, gamay lang nga may Mamatay tabo yun. sa akong mama, murag, for example, kanang mas dakin aslar, mas slide lang, which, Mag-uula din ka, day. correct, makuha na Dili dayon ka ko kanang, goal na kay kustanan, if makadungog ko nga nga balita. Kay, Ari, kuan day. bitaw, Tuyok feeling, ay tuyok din, eh, okay. Oh. Abi ko mulahos na dito. O, sumapil sa construction. Sa construction ng mga yads. Okay. Lakas baka ko, work from home by ko, Fifth Harmony. Yeah, so, anyway, mo to siya. Grabe kaya akong fear every time nga makadungog ko nga, masama daw ako mama, Mm. kanang makadungog lang ko nga, kanang si mama, kay kanang ni Sigsuka, kanang, ingana ba kay, grabe naman dyan ko kanang, baka Lalakay akong mama ka, ron dahil, kay kanang, gamay As lang, they age, day. lagi as they age dahil kanang mga sobra-sobra na mo sa among tindahan ng mga sudan kay kanang nga naman jud among culture sa balay kanang unsay mga sobra sa balay ni mama sa iyahan tindahan kay mo jud nang kaunon by dinner. Oh. Pero what happens is dili na namo nabuhaton karon kay si mama iyang gut gabi na dali na kay siya kanang Dili ano na. bitaw Sensitive na yung o gut. sensitive na kay siya gut karon so magsuka na siya kanang mga ingan na lang nga moments mga Mm. makadungog ko nga nanitabo sa iya kay kanang ma-alarman ako dahil kanang murag gabi na kay akong pangulba. So yeah, I hope nga kanang akong fear will Will kanang subside. yeah mo subside siya and then I'm always praying good na mutaas pa gid ang iyang kinabuhi. It's because wala na gyud akong papa nga makakita unta na ako mo succeed ko but at kuan pa jud like Mo. kunan pa jud nga mawa akong mama diba so Oh. yeah hopefully nga mulungtad pa gid siya. I hope nga maabot pa gid siya 100 years old. Please Ikaw lang. na nawa, day. Ay, ako nawa. Ikaw na nawa. Si Bakoy, Zimbabwe. Zimbabwe, okay. Yeah, so mauna siya, like, I think makarelate man siguro ang uban mga tao nga, kanang who had the same experience as mine. Kaya naman sa good friend nga, namatay po diyang papa. Mm. I think when we were in grade 10. Close friend lang ako siya actually. Oh. Shout out to Kuan. shout out Shout to out to Kuan. heaven. April Riego, charot. Oh, so kana siya akong friend ako pag grade 10, classmate ako pag high school kay simple may experience nga kanang namatay po diyang papa and then kanang kuan kay ko kanang muramig kanang nagsinagitay together ba nga pareha mig kanang na feel nga kanang gintoto ka na mong mama if matulog. Sabi na ko kanang unusual kay siya kanang bizarre kay siya nga kanang action ba. Action. Oh, but it turns out dili na di kay ako. So Di kay ang pagkuhan jud sa loved one gid. Ay ako kay nakuha na wag tangan man sa jud kog loved one pero dili sa among household man good siya. So pero sakit siya, sakit lagi siya. How much more if nakit-an gid nimo ba until your last breath. So correct. I think inana sad siya kapait sad kay makadungog man sa kog mga storya nga kung makuan jud ka og family members, the house will never be the same again. Yes, actually. Bisan pag ka na nag-move forward na mo ba, Correct. 'di ba? Kabalo kayo ever since nga namatay akong papa, daghan kay mga naitabo nga naguba ang among balay. I mean kanang daghan og instances ba nga nanaghan og guba sa among balay compared nga katong buhi pa akong Katumboy papa. pa kay check man siya O kung maka-check unsay man gud siya kanang kuan. say nga ayuhon kay akong papa Ayuhon. kay he was a very good carpenter man good. Like he learned that because akong lolo kay akong lolo sa una kay
kanang magbot gid mga payag sa bukid ana Mm. matudluan gid sila ba. So may kato siya mga manukdok dahil. May kato siya Kanaday. manukdok. Kanaday. Bala ni Oo. Torday. Correct. May ka siya manukdok and then ako mga uncle sad mga masad na ang nagbukat sa mong balay. So muna siya nga sa una kanang sa bata pa ko kay unsay mga renovations or kanang mga improvements sa balay kay akong papa ra dyan magbuhat na. So ever since nga na paradise akong papa dito nagsugod ang mga guba like ang wiring namo sa balay kay murag si papa man atang ga-install ana. Kanang if makabado ka sa amo kay sa una kay live wire man amo ang mga kuan mga switch. Mm. Karon kay disaksak na kay wala may kabalo. Sa kanang kuan lagi. O like kanang wa kabalo ba kung Ang sound saon pag ayo. o pag-ayo kay nanguguba man basta daghan jud kay nanguguba ever since nga nagsugod og kasakit akong papa. So yeah, it's really true. Daghan jud kay changes mahitabo if ever you lose a loved one. So I'm really hoping kanang for those who are watching this, katong mga nag-watch bala mo diha. Ang katawa nag-listen sa day uy kinabit Spotify. Oo, di ay ang mga nag-listen sa di ay no kay naminaw man di mo. I hope nga kanang mulungtad bitaw ang mga family members sa inyong balay, especially inyong mga lolo, lola, and then inyong mama, papa. Kay para dili bit I know nga wala man siya immortal nga tao sa kalibutan no, but as much as possible ba nga Wala kay regrets. wala kay regrets kanang you make most out of it nga Mm-mm. napa sila sa inyong kilid. Mm-mm. So yeah, para wala mo kanang regrets ba by the time nga kanang kuo magita sa Ginoo tanan no, wa man siya mo lungtad aning kalibutan na. So Wala ka kay Bawday. Charas lang. Yeah. Yeah. Immortal kalit ang mga yan. May mortag kahit ang mga yads. So, yeah, mo to siya. Ikaw doon sa may mong another pa na trauma dahil. Ako, another nga trauma. Actually, tagat kong trauma ba yan, no? Pero, kan siguro, kanang, my other trauma growing up is, ako nga tao, kay absorber, magyug ko. Mm-mm. Pero, one of the things that I will never forget, kay kung unsa imong istorya nako nga nagpasakit gyud ako up until ni Ay, dako ko. really? Oo. Even karon bisag kanang mga tao lang nga kanang random lang nga nag-ingon nako og mga butang-butang. Mm. Dili na ko na malimtan. Though kanang magpakarong ingnon ako nga wala, pero Mm. grabe kay na siya duot sa ako na ay word sa una nga niingon siya nga Mm. I will never be like my sister. Mm. Anya, dili na ko ingon kung sa siya, pero Uy, I will so never family be member like na. na family member na as a random nga tao. Ay, grabe po ana. I will never be like my sister daw. Kaya ako ate magud sa una. She graduated elementary salutatorian. Mm. And then murag ang kwan bitaw kay since eldest ba siya so kanang Ang Murag, unsay ang mga iyahang- achievements niya kay mo gi-expect po sa mga manghod. at the same time not just like that but kana bitang the responsible one of Mm, course Of course. kanang kay wa man sila lang choice mag responsible gud sila kay Sila man ang kinamagwangan. sila man ang The kinamagwangan. pressure is on them. Yeah, kon ba sila kanang murag ikaduha nga parent and then Mm. as a middle child I always feel like I have to Step up. not to step up but not just that pero Mm. kanang I needed to prove myself nga dili lang ko kaya as a middle child they don't really actually kanang see you Mm. murag di ka nila pero makitaan so I Mm. feel like I needed to be seen all the time Mm. growing up. Bitaw mo man So- ang middle child syndrome. Middle no? child syndrome. And Mm. then I always think na I needed to step out on something nga so dapat wala na ko ika-prove kay ako jud i-prove sa tanan nga Oh. na ako'y mabuhat. Mm. So growing up I have a lot of things nga kanang madunggan sa mga tao gikan sa ako Mm. nga mga backhanded compliments that Shit. would remain sa ako And up until now nga nagdako na ko naghapon siya backhanded compliments. Like Grabe, no? oo, kanang mga na sila nga you should run kay imong ate okay nidagan gali to siya og 50 km nya nabuntis dayon. Ako goal ha kay di ba buntis. Buntis ka. Ako goal ha kay dili mabuntis. Di tagan natin yung inner child karon. Respect na lang mo after ng episode, mabuntis si Angeline. Uy, wala pa nag 50 km gaga. So mag 50 km Buntis ka man ako. daw, 50 meters. Charot. So mag 50 km runs ako. Pero dili ang ako magud kay ari na lang ta kay murag na basurahan. Ah, sige, go. Ang ako magud kay kanang naadyo siya comparison. Always even dili lang sa akong sister but sa other people Mm. to live in a much dito today ang ako magud kay murag di ko kasabot sa tao nga nung kanang kung wa pa ka istorya nga nindot ba kay pwede wa na lang Mo gyud, murag no? inana lang Like siya kanang
I think naman tay, what do you call that? Naman tay ka ng sense of kanang natin assessment unta ba no kung unsay ka Sakto nang ba sa sakto igon nga nga akong isulti ingon? o kanang Oo. dili sakto nga isulti, pero I don't know ngano na adyo mga ingana nga tao no. And then it's sad that it's coming from the people nga who are supposed to support us. I'm talking about family Yes. kay mao man jud Oo. na ang kasagaran nga kanang Common common denominator. denominator. Mamo ginang imim sa Facebook no nga kanay inyong Oo. mga tita, mga tito kay may mga hilabtanon king dako nga imbes untag ka nang mo cheer up sa ilahang mga pagumangkon. Di namuha lagi ka na, ay, kasuko dahil. Chares lang. Well, in my case, wala man sa noon ko ka-experience og ingana, no? Oo. Kay very supportive man ako mga uncle ug mga auntie both sides. Pero, I'm just wondering ba sa uban, like sa Mm-mm. imuha, nga, nganong ingana ba nga, kabalo man sila nung ilan ng pag-umangkon na igsuon na sa ilahang, ay, ang anak na sa ilang igsuon, but, as it turns out, nganong mangdaot man jud. Ang ako sad kay, kanang, I don't know, maybe kanang, kala siguro out of concern, pero Mm. Ay, sometimes out of concern, grabe. you don't have to say anything just to be Yeah, concerned correct. because at the end of the day, your concern doesn't concern me. Charis. So, It doesn't cost to be kind, jud yet, kon actually. jud kanang for example karon ako ang issue man jud ron kay since 'di ba I'm a PCOS patient. Mm. And then kasabot ko nga ang mga tao kay kanang kuan jud nga ato ka ni doctor kuan ana Mm. ba. And then They're trying to extend the oh help pero that they can kay offer. okay mo ana din sila. Ato ka ni kuan okay kanang maayo to siya dito nga doktor Mm. kay imo igagaw ha na kuan na gali karon dapat Mm. mapareho ka ni kuan Uy! ana or di let's say kanang kuan nga chika nga um tawag ni ang words bitaw nga kanang mugawa sa kanang mga tao nga na isa ka tawo nga ni ana jud siya nga dili jud ka bright ay Uy, I had the same baon lang ka experience. baon lang ka pero di ka bright ana siya Who said that? si giingon Pero, bitaw nay family nana member? Uy, pero I dili had the siya same experience. dili siya family member sa ako Unsa man more siya? on kanang laing nga tao Lain nga oo tao. na I think Ah, classmate na ko sadly. siya Sadly kay ako a family member. ang siya nga di man ka bright ay naman sa ko'y family member nga ni ana nako bright man ka kanang bitawng di ko gana na nang i-downplay Kaya kang ang mo tool ana ng good ana is kanang, more siya backhanded compliment oh ba? baka bright man ka nganong nagbinugo man ka ina na bitaw or Oo. bright man ka kadilag ka kahuna-huna ana di ko ganahan og ginana nga kanang kanya magna cum laude ka nya inana Oo, kanay nga na ba nga, murag i-weaponize against you Oh, ang iyong nya. mga achievements ba, no? or kanang since I'm living with Christian parents and kanang Mm. I'm also a Christian so like for example na lang kay mabuhat nga bati ha of course we are not perfect but Mm. if naa kay mabuhat nga bati mo ana din di ba magsige makagsimba Yeah. like guys take note going to the church doesn't really kuan nga holy or blessed na ka Correct. the only thing nganong musimba ang usa ka tawo it's because they want to have a relationship with God dili Correct. kay tungod sa ubang tao nga dapat pakita ninyo kung unsa siya kabalaan pero ang ako amang good kay kanang bitaw mo ana sila nga dili ka bright kay baon lang ka Correct. dili na ninyo dapat iingon oy kay dili sa lalim ang muskwila guys Correct. and wala na ako naghihimo nga kanang ako ang position or kanang position ako karon ba nga yun sila nga kanang magna cum laude ka ana Mm. wala sa ko gadahom uy Oo, Nga. even me. wala ko gadahom nga ma-appeal pa ko Latin honors Kaya actually, ang mga ginabuhat gid pag college, puro ra mga dog show. oh taon, linagogs oy. ra gyud niya. Amo mga role play, amo mga project, puro ra jud duwa-duwa. Pero we do it with quality. So we do it with quality. We make sure always ginagit siya quality niya. In line siya sa instructions sa criteria for judging, Of no? course, and we do Grabe it na for gyud. quality. And I would say this is my talent. Yeah. My talent really reached me from this to this. Correct. In which nga very happy kay Kono kay abot man gud atong utak Oh per day. yes. Atong minds gid ay reflect gud siya Correct. sa Since atong first year pa jud outputs. na. Yes. And di ko kaingon ba nga namuy-puy na kada ako na lang bi. di okay ra go la. Kay di ko kaingon ba nga kanang bitaw mga tao nga kay ang ako jud ang trauma gid ako words gid na siya. Kanang nakaistorya nako up until mo dako ko kay ako nag-retain gyud na siya nako and makabalo ko kung kinsa ka nga tao and after ana bitaw nga kanang mga imong ipakastorya sa ako nga ma-retain sa ako up until I get old dili gyud ti ka kalimtan hangtod lang gyud sa akong last breath kay
kanang ang hurt man gud sa ako kay mo forgive man ko, mo forget man pud ko, pero it's just that siguro kanang Pero kung coping retain lang mechanism siya. na sad nimo, Oo. na Yeah. kanang you wanna distance from them kasi you don't wanna hear those words Kuan sa again. day kanang sukad nga na ato ko no. Sukad nga kanang maka-receive ko ginana. Ako ang coping mechanism kay ako sila i-joke back. Oh, Bantay yeah. ka? Oo, kanang Kaya na ibarahon mo, o right? barahon ako. Kay Clap back. inana na ko nga murag instead of like kanang lagite dili ko inana kanang ako sila i-clap back nya. Correct. Pero dugi kina ko na siya na learn nga technique ha. Kay ang buhaton pa na ko sa una kay mohilak pa ko. Kanang ako ipugong ako ang luha before ko mabo. Sige na ko smile but in the end naka-realize ko nga day wala jud dapat nga tao ang mag-inana sa imo ha. Correct. Not even your sister, not even your mother, not even your father. Yeah, no one No one except is an island. yes. No one is an island. No one is an island. Dili no man ha, no one is an No island. one is an island. Uy, pero kabalo ka ni bagtig sa akong utok kami mong giingon nga ginganan kag dili bright kay I had the same Oh, experience. ay ako akong gingan nga dili man ka bright. Baon lang ka. Sakit man gud siya. It's because first of all, we're not trying to prove anything to anyone. Yes, and dili na ko ingon nga bright sad minu. Oo, di man jud miingon nga tanto nga bright jud nga bright gyud nga kanang ma-amaze gyud mo. It's such as that ang mo na siya nakasakit. It's because we're not trying to prove anything and we know ourselves nga we're just trying to be doing our best. So sorry ha if among best kay nakapa-feel sa That's mo not madali, enough bright. for you. Oo. Okay, you know what? I have the same experience. I've never shared this to anyone before baya. But I think I was in grade 9 or grade 10 ata ato nga time. Basta magpadong ko senior high school ato. Nakadungog ra ko sa silong nga nainiingon, I'm not gonna say names, but it's in our household. Nakadungog ko nga nainiingon nga, ay dili mo na bright Charwin. Mo na siya ang exact words. Di O ba na niya. bright si Charwin ana? Oh, correct. And then I think morning ata to siya. Di ba siya kabaw nga nagmata na ko. Ah. So me nga very fragile pa kay ko sa na at least karon kay medyo na arang-arang na Dili manggod na siya ang ako ang- fragile ron. Di na ko fragile Murag, karon. mamuwak na Nabuak siya. ko dahil. Mamuwak na siya uday. Ako ni mamuak dahil. Ako ni Oo. kanang mo break og mga ulo charot. So me nga fragile pa kay ato no. I think I was 15 or 16 around that time. Basta high school ko ana, junior high school ko ana. So gato siguro to siya nga natugpak ko and then nakadungog ko. Na-hurt ko kay it's because wala man ko naghambog nga bright gug ko or unsa. Like it speaks already siguro sa akong mga achievements, pero dili ba gina tantong ingon nga mo na jud na siya ang skill man good. definition good sa Oo. imuhang ka bright kay nabi mga bright nga tapulan, di ba? Lahi-lahi jud taog ka ng Laylay kumbaga, og ka knowledge og smart. Nabi ka ng laylay nga klase, nabi ka ng areas of ka ng intelligence like ka ng katulich ka ng kinesthetic ka ng mga anak Oh, mga yeah, street smart. Jurassic mo sa pa na siya. Dinosaur day. Dinosaur yan. Sorry, no. Sabi yung mga klase na areas of intelligence. Sabi yung mga areas of intelligence. Kinamay kinetics din ay si Jurassic Day. Jurassic World ay. So, mo to siya, na-hurt ko kay, hala, ano nakaingon sa anak nga, kanang, wala mong ko ever nga nag-try og prove sa inyo, ha, nga bright ko. Sorry ha, if kanang kung achievements kay, mura, Not enough. nakapa-insecure sa inyo. Oo. Charot. Bitaw, I think it comes from insecurity, mag yun. Oo. Kanina mga sila ka, di maka-bright. Baon lang ka niya. Siya dito, di sa siya katubag sa oral recitation. Oral recitation. So, mauna siya nga, until now, imagine na ha, I think that was like 2015 or 2016. But until now, it's already 2026, pero ako gyapon siya ginadala-dala. And then, to be honest, ako gyud siyang nadala-dala to the point kanimo siya motivation ako, di ko bright ha, sige. Karon ka. Charmin Mayor, magna cum laude. Humbly saying, charot. Dili di ko bright ha. So mo na siya, ako na siyang gidala-dala hangtod nga nag-college ko. Nga mura ganahan ko ngayon everything that I do, I give my best. ka. Correct. Dili jud ko kanang papiog or unsa. But though sometimes sambol naman ko dili ako gusto nga kanang mo compete jud or unsa, pero I really try my best. Like kita duha ba, murag mabi nato ang kanang common denominator together na as much as possible we do our best, but we're not there to compete. Murag kanang quote sa una sa kanang mga picture ba if kanang manayaw gani nga kanang mag-voice ng costume nga we dance to we dance to express, not to impress. Oh, kada ba? Kada ba? Dance up kayo. Dance up mga mic. mga kuan dai. Okay, then. Street na tada, uy. Yeah, so murag ing ana ba no? Pero sorry ha if ang amuang kanang quality is kanang mupas good siya no og mga ing ana nga level. And for me lang, skill-wise,
dili sad sa panghinambog pero we are doing great with the skills. Correct. And gigamit na nato siya awa sa work, nahimo siyang murag Asset. asset nato nga babaon ta day. Yeah. Bitaw ana kanang though na, di man ko perfect nga babaon but I Mm-mm. always do my best Correct. whenever I have something. So kanang kung dili mo brightan ako, dili ka brightan ako. Pero Correct. kaya di ba si ko brightan sa akong Yeah, kaugalingon. even me. Pero I know my kanang tawagan ni Day. What you can offer to the Oh, table. I know what I can offer to the table. I know Correct. my abilities. I know how I am capable of doing things. Kung asa ra jud ko kutob, Correct. o kung unsa pa akong kaya. Pero dili, it doesn't really mean nga I know things. Yeah. Bitaw no, like, grabe jud kaayo ka powerful ang words, di ba? Kay, sa mo experience kay high school ba katong ginan ka dili ka bright. Ako po high school to ko ginan dili ko bright pero karon nga nanarbaho na mi 3 years later after Dili jud ay graduate be at bright. college. Dili jud ay be bright. Sakto jud ay mo. Uy, sige. Sakto mo, guys. Yeah, sakto jud mo. Bitaw jud ay Sakto siya. mo. Bright, di jud ay bright di ay sige. Tapos kung ano jud ay photo charot. Nasa gito yung nakakuan ba nga, dili man di ka street smart, no? Nana siya. Ay, nasad ko. Oh! Nakoy Kung sa ka-date. measurement nila kung dili street smart. Nakoy ka-date sa una nga, di daw ko street smart, kay di daw kay ba mo haggle. Ay! Dili Oh. pwede wala like confidence or di ka Dili lang ko just ganahan respect mo their haggle. prices. Oo, mo na ako Oh. Yeah. Kaya naman ba nga, di ka street smart no, kay di ka kay ba mo Unya, you- hangyo ba na, no? Hangyo. Oh, di ka ba mahangyo o kanang mahangyo ba kanang for example 150 ang original kay Basta mahangyo na hangyo naman ang term, 120. yeah. Haggle ba? Yeah. Mo Mm. tanan ako nga, dili man jud ko mo haggle kay nagdako ko nga di ko ganahan nga maghaggle kay wa ko unsa kahago magnegosyo. Correct. Kay, And usually mga ginahagol ka bantay ka is mga street vendors. oh, nya And kanang then, gagmay na they're kay income. Yes, and they're not Pag-communal selling pag-yun by ninyo. to grow but for survival. Yes. Correct. Mao na niana ko nga, asay pasabot nimo. Kay akong kwan sa street smart kay kana bitang kay bawag yun og ways. Mm. Dili gyud kana outside from Beyond school. book ang Oh, knowledge. dili academically kuan. So ko nga, mo di ang murag notion sa tao about street smart kanang di kay kanang so nimo pag approach sa mga vendor. Pero ako di mo approach sa mga vendor di ako pag indog showon day pero Okay. kana bitong But di ko yeah, kakuha sa of course each person na amag gyud sila kanang tawag ni standards. cheapskate way siguro when it comes to haggling. Oh, pero dili magud ko cheapskate really when it comes to business ngayon ana good kay Oo. I know they are trying to do something for their living ba. Correct. So To make ends meet. ang ako asad kay since kanang kabalo man ko unsa jud kahago ang negosyo, Mm. dili sa jud nako siya inanaon nga maabot sa point nga sige di na lang kumang ay kanang ato ibis 100 na lang gali day hangyon pa jud nimog 50. Kamay na haggling ba yun? Grabe na siya kahagol. Banda. Grabe na gid kahagling Di na day. ginamayo ay nga na day. And then, ako lang ha, I think you dodge a bullet. Kay, Oo. with that kind of mindset, for sure, it's going to retain When when you... mga una lang always sa get together. Jollibee day kay masuko pa siya day kay white gravy. Ya ipamainos. Ipamainos sana. Pila ginaan ka ng 180 man siguro na 180 ang super meal. Oh. Ya wa may gravy day sa iya ipamainos ang 180. Ya Kanang- ano ba na siya day? Package O, deal ba package na deal siya? Mga siya nga, ay, wala lagi gravy. So, 180 minus 25. So, muna na mga final nga price. Ano yung Jollibee Ah, bayot? alaon niya day. Unya, di ka nang, kung mo siya bayot? It's a reflection of his value nga dili gid siya kanang wala bitaw niya iyang gi-undermine ang mga vendors. Business. Correct. Anya. Tag G sila guys kini day yun pag yun mo 5 day. Uy, pero grabe ka red flag ha. Like, feel ako na if ako ka naingnon nga, dili ka street smart, dili ka mabuhagol. Uy, wala nagi ko nagkuan, wala nagi ko nakig-chat niya the next day. Okay, you deserve it. I mean, Oo. you just did the right thing. Okay, nahitabo mo gud na ang katong haggling day dito na sa may e-mall. Di ba naman yung naman yung kanang mga store sa sud sa e-mall nga. Mga siyangge-siyangge. Kanang changge ba ya. Oo. Asa man tong mga tinaan? Baga gurong gipalit kipling day kay cute man ang kipling. Sa una kipling pa ba yan na day Correct. kanang ang labuboy niyo day kay unggoy sa kipling day. Correct. So mo to na ako sige pa garan kay cute kay siya nga kipling bag. Mm. Ya pilat ana siya 280. Iko sige, likuan ako 280 siyang dili nimo hangyo iko nga
Saan ha? Ayo, uy, kay, mao naman na ilang price. So, siya, pwede man mo hangi diri. O, tanan na siya dahil nga. Pwede na siya 250. Kung hala, kadako sa uy, Sila ang original price 30, gani? 280 day. Pero Yeah. 30 gid ang deduction, no? Oh, Pero you nana must siya. understand man good nga these Every kanang cent stores counts. are actually kanang Nag-abang paying a lot pa. in rent. O, nag-abang pa. Tapos dapat na sila family nga gina-consider. Workers. Correct. Lain pa ato bagwapo lagi to ng kasugan. O, lagi day. No, di O, ba? lagi day. Dali! Kainin mong pek-pek. Si Betes na to now, pumutok sa akin siopaw. Baka sa Pasko, buntis ako. Malibog Malibog pa naman ang asawa ko. Kaya na mamagayong pek-pek ko. Giatay. Well, anyway, bitaw, going back, I really kanang despise haggling as much as possible, no? Kay, kuan man good. We must understand nga, it's not kanang ilahang pricing sa ilang mga products is not just to kanang create profit out from it, pero naman sad ko na sila lain nga mga Ginabuhi factors nga na family. correct, ginabuhi nga family na ay gipanasweldohan nga mga workers. Kay unsa man ang store day o wait kanang trabahan ti sa honesty store. Oh, day. Kualang diri day. Ang honesty store ka day, hangyoon pa man jud day. Kamatay. Tawagon ang kuan day, tawagon ang kanang hotline, kanang na Gcash na number. Hello. Pwede Hello. ni hangyoon ang kipling nga bagong 250. 250 lang ni siya. Honesty My store na God. kaya, ha? Kano ba to siya dili to siya taga Cebu pero dili siya nag-school sa una. Na kung asa magani karon diha na lang ka. Kung magnegosyo ko ayaw siya gawas. Correct. Di ka pahibaw ko dagday Ang mga siomay opening. ni mo day tag-ot sa day hangyoon yag 5 day. Ano gyot? Well, Ang palit ra sa siomay ako yatag day. kuan na uwi. Kuan na usa ka chili sauce nga kana, kuan na ba bit sa chili sauce ba? Mura ni hatag. Ihatag Yung na yung nga kind of person. I hope no nga, talking about that, especially with our economy today, I hope nga, especially for the street vendors, kanang mga vendors sa merkado, nga manindaw ka ng gulay, karne, and prutas, I hope nga we respect their prices, no? Kay, again, I've read somewhere nga, they're not there to make a profit, but for their daily survival. To make a living. Yes, and then kita maguta sa kondisyon anang mga tindera sa carbon or even kanang mga public markets sa tuwa nga. Pero except sa mga kanang kanha vendors nga mga maro jud guys. Kanang mga maro jud. Unta mga lata inyong mga utan kung kanang overpricing na kasi. Unta mga lata yung utan o inyong mga prutas, mga buisit mo. Imbis kanang nga tikasan nila ilahan nga bot nga daw naglansang ba na o nilang trick daw. imbis ang repolyo kay tag kuan ra butang ta 100 ang 2 kilo gihimo ng 500. Correct. So, Unta mga lata. I hope nga we always try to respect their prices, no? Kay especially kanang if you look at them, they're not really well off. Like you can really tell nga these people are from the marginalized sectors. I mean, Yes. from kanang naa sila sa pinaka-inferior nga part sa ato ang society ba, and then they're just there because most of them that's only the work that they know growing up, di ba? And then, to make a living ngayon di ba yun asa yun ha kay the dignity nga you have to shout for the price or kanang tag 20 lang the effort of going to the store mamaligya mga adlaw nya manguli og gabi na kayo tas mga adlaw na pud balik. mga law na po, magpaunay na sila kanang set customers. Sad kanang Pwesto. kinabot sa deliveries ba? Oo. Kanang gikan gud sa kanang yung fresh nga deliveries gikan gud sa mga produce ba gikan gud sa probinsya. Ang labang na na taday. sila na daw. Mga labang na taday. Sige go. So kung sa man ta mga unta, Uy, atay sa kay ko. Pero ang ako man sad good no, ako message lang sa jud sa mga tao kay aside sa kanang we should not kanang say things bitaw nga. Kung wala siya kwenta kung wala ma-change bitaw sa imong iingon, may pagwa na lang. Like for example, kay mga anak ka nga. Di ba di ka bright no? yeah. Or di ba ka pareho sa imong ate, di mo lagi ka kuan. Anak ka di kuan, di lagi ka kuan. Always think about what might be the effect of your words towards that person. Kay hinahuna og ingnon nimo ang tawo nga di maka-bright, ngano mo nindot ang kalibutan. Mo nindot ang weather. Mo nindot ang imong kahimtang sa kinabuhi. Nice ba imong life dai? Correct. Dili ba di ba? Would that person change? Correct. And that goes the same with the person that you are talking to. Kay lain pud kay di ba if imong nganlan nga di maka-bright, ano madatos nagkalit, Oh, Jude. di ba? And stop giving backhanded compliments like kanang tambok man. Wapa ta ka tambok lang. Correct.
Anyway, so mura di sama naman gid ang palibot, no? So I think this is going to, we're gonna bring this into conclusion for our episode 5. So, what is your takeaway for this episode about childhood trauma? Ako no, the takeaway that I got sa Mm. kaning episode is kuan, the traumas that you were having before, kana usa siya ka stepping stone kung asa ka padulong. So take what you can take, but ayaw jud siya himuang kalibutan to prove yourself more in this world nga kanang kung suryaan ka og mga inani nga mga butang, or if mo man gayud nahitabo nimo dili ka dira magpa-stock bitaw. Correct. Like, you know what I mean? Like, kanang, dili nimo siya himong excuse nga, Yeah. mo kang bating nga tao, Correct. or excuse to, like, not improve yourself because you're just like that. Correct. Make it as a stepping stone, and please, along the way, heal. Correct. Because, if dili ka mo heal anang nga mga trauma, if you don't find ways to, you know, be To able cope up. to cope up, kay ikaw rasad ang maglisod at the end. Correct. I'll say the same thing, no? My point is just the same as yours. But, especially in my case nga, kana bitawng na-trauma na ko nga, I lost a loved one, and then I don't want it to happen sooner because I would say nga, dapat dili nimo i-box in ang imong kaugalingon bitaw sa kana nga fear. So, what I'm trying to say is, take every moment, savor every moment nga samtang naa pa sila sa imong palibot. And that goes also with kanang the friends that you have, your relationship, your even intimate relationship at this point. So, you have to always make sure nga dili bitaw siya mo saturate or dili siya mo affect sa mga relationships nga nani mo karon. Like lumalabay naman jud ang tanan, no, but the only thing that we can do is to spend every second of our lives, right? Yes. Correct. So, yeah, I hope you enjoy this episode and This you enjoy. fruitful episode. You Not enjoy. so daghang ko and laugh, but I think this is Yeah. a good start of February Yeah, in so finding yourself. very serious jud kay siya nga episode na sad, no? So, among goal man on tayo dog show, pero nga mas serious man jud me. Oh, for me. mag-trauma-dump should be I. Correct. And I think this episode will be released on Valentine's Day. So I'm so sorry if didn't siya related to Valentine's, but of I course, think it's still it's somewhat self-love. still. Yeah, self-love. Family love. Finding yourself amidst all of the traumas. Correct. So we're trying to also maybe look for a topic nga medyo mo relate siya kind of sa Valentine's, no? But maybe in the next time. So In the next episode. correct. Alright. Ano na? Nailo Kapoy naman. na miday. So, actually, pa doon namin mga on, no? And then, Manglabang nami, kung manglabang makalabang nami. ba mi. I hope nga makalabang pa mi, no? So But if na-post din na mo nga episode, meaning buhi mi naglabang. may naligsan, no? Kami naligas. Correct. So, kung ano siya, kanang na-edit ni siya, na siya tarong nga kanang intro, well, that means buhay na buhay po kami, unfortunately. Charot! Uy! Kami ang nagpamatod nga, bisag unsa man ang trauma sa kalibutan, kami na sa namang hatag og trauma. Correct. No, I know to trauma giving and trauma dumping. Correct. Trauma dumping sa tawag na eh. Kalabit ang inyong ihatag yung trauma sa uban. Yeah, actually, trauma dumping, literal nga trauma dumping, jud no nga, kanang ma-absorb nila ang inyong energy. So, yeah. Let's be healed in this cruel world. Correct. So yeah, podcasting from City de Mare. City de Mare. Si wala kang tabi. Karon pa siya minanagan. Sige na tag walking ka ha. Yeah, so podcasting from City de Mare, City de Mare, City de Marie. City de Marie. Name it. Yes, Thank you this so is- much. This is Jel. And this is Char. And we are Charja. Charja. And you're tuning into episode 5 of Shabaw sa Kagaw. Bye guys. Pangaon sa me. And then we'll post some clips of us eating in McDonald's right after this. Bye-bye. Ah! From jogging. Wow. Calorie deposit. Sound good. This is the calorie deposit. Calorie deposit, not deficit. First lang.